Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon, maanindot kaayo paminawon. Ingon og makawagtang sa atong mga kagutom og mga kauhaw. Tungod kay ang atong mga pagbasa, nagpakita kanato og usa ka maanindot nga hulagway sa gingharian sa langit. Nga mao ang usa kalamian kaayo nga bangketi. Kung atong palihokon pag-ayo ang atong imagination, ang atong huna-huna, ug atong huna-hunaon ang mga pulong nga gigamit ni propeta Isaías ug sa atong ebanghelista karon sa atong ebanghelyo, sa ilang paghulagway ni ining maong kumbira, muraog mutulo ang atong mga laway, lamian nga mga pagkaon, puno kaayo ang mga lamesa ug lamian kaayo nga mga bino. Unsabay atong mga paborito nga mga pagkaon? Tuad dito. Katong gusto og humba nga huya-huya. Oh, tuad dito. Tanan nga mga pagkaon nga atong gusto kanon. Because this God wants us to enjoy the banquet. Unsay gusto nato nga imnon? To adito. O sa'y paborito ni Father Frank. To adito. Tanan desserts. Mga tamis, Bishop Nair. To adito. No? Unya, walay idili. Because we are in the kingdom of God. Tanan atong makaon. To be in that banquet will be the most joyful moment of our life. Mao nga matingala kita nga no nga naay mga tao nga ning balibad sa maong pagdapit. Giandam na ang tanan. Wala sila'y angay nga buhaton. The only thing that they will do is just to go to the banquet, to attend the banquet and eat the food and drink the wine served by this prodigious host. Kini nagpakita kanato nga ang pagdapit sa Ginoo usa ka pagdapit nga nagkinahanglan og gawas nun nga tubag. The invitation of God is to be responded with freedom. Dili gusto ang Ginoo nga musulod kita sa iyang gingharian nga napugos. Gusto niya nga musulod kita nga gawas nun. Kining pagkagawas nun, mao kini ang timailhan sa atong dako nga gugma sa Ginoo nga siya ang atong gipili. Siya ang gipili nga gawas nun sa atong kasing-kasing. Labaw siya sa tanan nga mga butang. Gihigugma nato siya sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong kasing-kasing, huna-huna ug kusog. Ug siya'y atong gipili. Manindot kaayo nga pamalandungan mga igsuon nga sa atong ebanghelyo, ang ning balibad nga mga tao, ning balibad sila dili tungod kay daotan sila nga tao. Ning balibad sila tungod kay naghimo sila og mga maayong mga butang, ang usa miadto sa iyang uma, ang usa miadto sa iyang negosyo. These are good things. Apan,
atong pamalandungan pag-ayo nga usahay the good is the worst enemy of the best. Usahay ang mga maayong mga butang mao ang makababag kanato aron atong makabut ug mahuptan ang pinakamahinungdanon sa atong kinabuhi nga mao ang gingharian sa Dios, nga mao ang pagpakighiusa sa Ginoo sa tanang adlaw sa atong kinabuhi ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili dautan ang magtrabaho. Apan ang atong pangutana, ang tanan ba nga atong gibuhat, nakapaduol ba kanato ngadto sa Ginoo? Ang ato bang mga pagpaningkamot, wala ba makababag aron ako, ikaw, o ang inyong o atong tibuot nga pamilya mahimong suod sa Ginoo? Gikinahanglan nato kining maong kagawasan aron kita mahimong gawas nun nga mutubag sa tawag sa Ginoo nga makighiusa kaniya o mosalo kaniya diha sa iyang gingharian. Usahay magtuo kita nga ang kagawasan mao ang pagbuhat bisan unsay atong gusto nga buhaton. Freedom is doing anything that we want to do. Pero dili kana mao ang tinuod nga kagawasan. Freedom is not a license to do anything we want. Apan ang tinuod nga kagawasan mao kadtong paghimo sa angay nato nga buhaton aron kita mahimong duol sa Ginoo. Ang Catechism of the Catholic Church nagpahinumdom kanato, freedom is doing the will of God. Mao kana ang tinuod nga kagawasan. Pero usahay mo ingon kita, gawas nun ako paghimo sa unsay akong gusto nga buhaton. Pananglit, gawas nun ako nga mukaon bisag unsay akong kanon. Tinuod, gawas nun kita nga mukaon bisag unsay atong kanon, but not to the point of sacrificing our health. Tinuod, gawas nun kita nga muinom, but not to the point of getting drunk, nga mahubog kita ug mahimo na kitang ulipon sa inom ug maguba na, maapektuhan na ang atong trabaho, maapektuhan na ang atong pagpanginabuhi, maapektuhan na ang atong relasyon sa atong pamilya. Adunay akong kwarta, duna ako'y salapi nga natigom, gikan kini sa akong inadlaw-adlaw nga pagpaningkamot, gitigom na ko kini. I am free to use it as I wish. Pwede na ko paliton ang bisan unsay gusto na ko nga paliton. Gawas nun kita nga muhimo ni ini, but not to the point of becoming materialistic. Nga mahimo na kitang ulipon sa atong mga butang. Ug matud pa ni Saint John of the Cross, nagingon siya, what is important is not the things, that the issue is not in possessing things in the world. The main issue, the main concern is when we are already possessed by what we possess. Mahimo na kitang ulipon sa mga butang nga atong nahuptan. Gikinahanglan nato kanang kagawasan nga makahimo kita pagbuhat sa angay nato nga pagabuhaton. Adunay usa ka tawo nga nagpuyo diha sa kalisod. Ug ang iya gayong pangandoy nga malingkawas siya gikan sa iyang kalisod. Sa iyang pagkatulog, usahay diha sa atong mga damgo, mugawas diha sa atong pagkatulog, mugawas diha sa atong mga damgo ang atong mga pangandoy.
mao nga sa iyang usa ka pagkatulog, usa ka higayon ni ana, tungod siguro sa iyang pagpangandoy nga malingkawas siya sa kalisod, nagdamgo siya nga masapian siya. Mahimong hayahay ang iyang kinabuhi. Apan aron kini mahitabo, kinahanglan nga iyang pangitaon ang usa ka tigulang nga hermit, usa ka monghe nga nagpuyo sa layo kaayo og taas nga bukid ug nagpuyo sa usa ka gamay nga payag. Tungod kay kining monghe nakahupot sa usa ka bililhon nga bato, a very precious stone, a gem. Ug kung iya katong mahuptan, mahimong hayahay ang iyang kinabuhi. Tuod man sa iyang pagmata, iyang gituuhan nga tinuod ang iyang damgo. Maungan ang hipo siya sa iyang mga gamit, aron sugdan niya ang iyang taas nga panaw, aron pagkaplag ni ining maong tao nga nakahupot niadtong maong mahinungdanon o bililhon nga bato. Nagsugod ang iyang pagbaklay. Ang oras na himong mga adlaw, ang adlaw na himong mga simana, o ang simana na himong mga bulan. Hangtod sa katapusan, nakaabot siya sa usa ka taas nga bungtod. Og nakita niya ang usa ka gamay nga payag. Sumala gayod sa iyang nakita sa iyang damgo. Og nalipay kaayo siya og nagingon, kini na gayod ang tubag sa akong pangandoy nga malingkawas ako gikan sa akong kalisod. Og mipaduol siya sa maong payag. Og sa pagkataud-taud, migawas ang usa ka tigulang. Malipayon ang iyang panagway. Nagpahiyom siya nga miatubang ni ining maong tao. Og nangutana ang tigulang, unsay nagdala kanimo ni ining maong dapit nga layo kaayo sa katawhan? Ugon niya, nag-ingon ang maong tao, nagdamgo ako. Nagdamgo ako ni ining bukid. Nagdamgo ako kanimo nga aduna kuno kay gihuptan nga pinakabililhon nga bato. Ug kung ako kanang mahuptan, mahimo akong dato ug mahayahay na ang akong kinabuhi. Ug mipahula, mipahiyom ang tigulang pagatubang kaniya ug miingon, wala ka masayop. I have that precious stone. Og nag-ingon ang lalaki, ang tao, I want that. Can you give that to me? Og ang tigulang, mipahiyom, miingon, you just wait for a moment. Musulod ako sa akong payag. Og misulod sa isayang payag, og gikuha niya kadtong bililhon kaayo nga bato. Ugon niya nagpahiyom siya nga iya kining gigunitan. Ugon niya mingon siya, take this. This is yours. Ug ang tao, nalipay kaayo sa gibuhat sa tigulang, maong iyang gisakmit gikan sa tigulang ang maong bato. Ugon niya milakaw nga malipayon ug nagdagan balik sa iyang balay. Pag-uli niya sa ilang balay, nangita siya og lugar diin iyang matago ang maong bililhon nga bato. Nagkalot siya. Ugon niya iya kining gitabunan. Ug natulog siya. Apan taod-taod lamang sa iyang pagkatulog, mubangon siya. Ug iya nasang kaluton kung tuwa pa ba dito ang maong bato. Ug iya nasang ibalhin kay basing na ay mangawat. Dili na siya makakatulog tungod kay nabalaka siya kanunay nga dunay mukawat ni adtong bato. Ug unya, usa ka adlaw ni ana, he decided
nakahukom siya to go back to that mountain. O iyang pangitaon kadtong tigulang. Tuod man, ning balik siya, dala niya ang maong bato. O miabi-abi gihapon ang tigulang nga malipayon. O gunya, miingon ang tao, iuli ko kanimo kining maong bato. O ang tigulang miingon, why are you returning it? I gave it to you so that you will be happy because that is what you believed in. Mumuna imong gituohan ug nag-ingon ang tao, sukad nga akong nahuptan ang maong bato. I lived a restless life. I cannot sleep anymore. I want to have peace. Maunga, akong ibalik kini kanimo. Ugunya gidawat kini sa tigulang pagbalik. Apan ang tao miingon, but I want to ask something from you. Ug nag-ingon ang tigulang, what is it? Ug nag-ingon ang tao, ihatag kanako kadtong butang nga anaa kanimo, that made it easier for you to give up something very precious so freely to a person who asks for it. Ihatag kanako kadtong anaa kanimo nga nakapahimo kanimo nga gawas nun nga imong buhian ang usa ka butang nga mahinungdanon kanimo. Ug ang tigulang nag-ingon, look out and have that freedom of heart and you will be happy. Milakaw ang tao, ugunya sa hinay-hinay, iyang nabati ang kinabuhi nga malipayon tungod sa usa ka gawas nun nga kasing-kasing. This is the freedom that God wants us to have. The freedom not to be tied up of anything, even the things that are good, to say yes to His invitation, yes to His love. Ug kana ang anaa kang San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa. Kalisod man ug kahamugaway, I will be joyful to live this life because I know that God is with me, my most important treasure. Mga igsuon sa atong pag-atubang sa krisis karon, if everyone will just have that freedom of heart, many people will live. Kung dili nato i-hoard ang mga goods sa kinabuhi, dili kita maniguro para lang sa atong kaugalingon, kung dili magpaambit kita, daghan mga tao malingkawas sa ilang kalisod. Kung kining mga butang nga makatabang ka nato pag-recover nining COVID-19, kung kadtong mga gitugyanan sa responsibilidad, dili nila kinihimuon nga negosyo or an opportunity to do corruption, many people will be treated and many people will recover and many people will live. And we will live as brothers and sisters in the Lord. Sa ingon ni ana nga paagi, gisul-ob nato ang bisti nga makapahimo ka nato nga angayan nga mutambong sa bangkete sa Ginoo. Diin kitang tanan, gidapit nga magmalipayon ni ini. Karon samtang buhi pa kita, adunay bangkete nga giandam sa Ginoo ka nato. But we have to prepare ourselves to be worthy to receive the food in that banquet
nga mao ang lawas ni Kristo, nga mao ang iyang pulong, nga iyang gipakaon kanato. Kinahanglan nato isulob ang bisti sa pagkamatarong, sa pagkamahigugmaon, sa pagkamaluluyon. Aron takos kita nga mudawat kang Kristo nga atong kalanon sa kinabuhi o pinakabililhon nga bahandi sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Amen.